yeah. Mads! Mads! Oh, Mads! Ako'y chika ni mo, Ano Mads. kasi mo, Mads? Uy, nagilas pa tagpanti. Ano mo? Di ba si Birting na ay utang ni mo? Oh, Mads, nakakwarta na kaya nakapalit ng bagong washing. na, sure ka, Mads? Oo. Sit yung si Berting, Mads. Uy, ikapoy na dyan kung sig paningil anak niya, Mads. Dugay na guna yung utang, Mads. Nahilis na lang niya kung chinas o kalingog balik-balik anak nila balay, Mads. Ug si paningil niya. Ato Mads. Ato singla. Na, ato kung chinak ko lang, Mads. Mulat lang. Ilis ko pati human anak man. Nya, ang washing, sino pa kayo? O, bago lagi kayo. Ako na po nag-inutang, Mads. Kabalo ka lang, Berting. Kusukin na mga utang nila. Kabalo mo na siyang utang sa unyong pagbayad. No, karon na, Mads. Magpantis ako, Mads, ha? What's up, Mads? Karon na lang si Berting. May pa siya, no? Kaya nagpagpuan pa siya ka ng bag-bagong washing. Na, bantay na ron. What, Mads? Sa kong panty, Mads, kayo. Oh, tinuod siya ka, Mads. Oh, Berting. Nga. Saban? Unsa man eh? Dugay naman jud yung utang nimo. Unsa pa mo kunin mo bayaran? Bayarin ako, be. Pag ko pa ganito, Unsa man itong kada Berting? Unsa bag-o? Kadugay naman ato. Bag-o sa imong paminaw. Kay bag-o ang imuhang washing, ana pagkatubag. Unya karon bag-o kay ang washing sinaw kayo o. Unya inutan karon ra ba puda? Paabot good, wag ka kwarta ko. inutang o cash na. Inutang. Wa na may magpautang sa imuha kay gahi makabayad. Bag-o na. Be, hatagin ako, be. Gusto ba ako ihatag sa Unsa inyo? man itong kaberting? Uy, bayarin ko sa imong utang kay dugay og kay to Berting. Di ka maluis ako ah. Pati chinelas na ako Berting, hilis na kayo Berting. Gusto ba nagsulti ko si mo ha? Ako na dunggan. Tabi din ha. Ako na dunggan nga istorya. Sina. Igaranto na lang yung sa kuwabe. Yang saan man akong labunon? Daghan pa kayo. Sina. Kay Hindi ka Luoy kayo kayo. asawa, wala pa na nahuman ako wala pa. ay luoy kay ko sige na be. Ilukdo na be. Ilukdo na ko ni. Ilukdo sa ko be dali. Sa mukha ni mo. Igaranto na ah. Lugi kay ko. Sige na. Ay lugi. Sige be, ilukdo ba? Ilukdo na. Dali para mahuman ta dayon. Bukas man na kayo. Wa pa gani ka human niyo. Tabangi Mads be, tabangi ilukdo sa kuwa Mads. Ayaw lagi. Dili. Ambina be. Ini pong mga tabian. Ilukdo ka na dalian na. Dalian ba? Di mo Ibutang ni na sa mga ko. inutang. Sige na, daghan lagi istorya Berting. Dalian na dira ambina na kay embargo na ni. Wala pa ko. Di na. Sigaw Ay, ya mo na. tani mo wasing. Di pa ka mangutang, di ka may embargohan mo ni garanto nimo sa kuwa. Uy, alam Mads. Mads, dali akong banting Mads, hubo Mads. Saan man, Mads? Mayra. Mads, Mads, unsa naman ka Mads? Uy nga, Ano mo ha? kaluag ba di ani mo pati? pawiri Mads, kabalo biya kasi ako naman Oh, hindi ka naligo Mads mo. uy. Ngunit sa dira Mads B. Linagpang kung ako ragsoy sa sabaw.